kamong mga judgmental og nasubraan sa ka-perfect nga murag yun og mga walay buling sa sala nga murag adunay estatwa kilid sa simbahan. Pagbantay-bantay mo ha. Taro nga, ayuhag yun ang imong mga desisyon sa kinabuhi. Kaya kung sobraan ka ka-perfect sa imong life, ang imong pagka-judgmental, wala na dito, wala na diri, nga mura na dyan kang walay sipyat o wala kay buling sa sala. Og dili gali ka malangit, bantay gyud ka. Kaya kung makita ang tikaw, gawas sa pultahan sa langit, puspusan ko tika. Pa-perfect day ka ha? Papiling-piling day ka ha? Nga dili makasala? Kusog mo bali og istorya? Magpasilpiti-silpiti dayon? Piling victim? Nalabag ka judgmental? Bantay lang yung kag dili ka kasulod sa pultahan sa langit. Kay dautan man ko nami. Kami may mga sasala. Kami may dautan kay isang tanan. Bantay lamang ha. Basta makita ang galit ikaw, gawas sa pultahan sa langit, o makita kong silhig puspusan tikaw. Mga siguraduhan yun, siguraduhan yun, kay base doon niya di ay, kanang imo dahil pagka-perfect, kasubraan ka ka-judgmental, na dahil kagitaguan dihang mas itong pa sa imong kigol, nga mo'y makaingon imo nga, dili ka kasulod, sa pultahan, agoy. Tablahan na yun ta. Mag-abot o mag-abot. Tanagot ta dito pohon-pohon. Mas may na lang nang nahibalaan ta diri sa kalibutan. Samtang buhi pa ta nga mga dautan ta. Aghantag sala. Dili ta perfect. Unya bata kasulod. Okay ra. Nahibawaan man. Nasakpan man. Nga makasasala. Atong buhi pa. Normal. Di jud ka kataga ang duplicate sa yabi. Taman na jud ka mamaiida sa pultahan. Pero kung ikaw nagali ang dili kasulod, onya, feeling perfect, murag walay buling sa sala, agay, mapriso ka. Muna, hindi na ito magpasulabi kayo mga day. Kalma-kalma na to sa ato pagka-judgmental. Di po ta magpaka-feeling perfect sa ato mga comments, sa atong pag-istorya, sa atong pagbuhi upulong ato sa uban, nga murag dito masipyat, murag dito makaangkon og sala in the future, kay samtang nagdalagan ta aning kinabuhia, samtang nagpakabuhi ta og ginhawa pa ta, daghang mga posible nga mahitabo. Gawa ta kabalo, puhon-puhon, ikaw na pud ang nasa sitwasyon, nakasala ka, o nisipyat ka, adibidindo ka. Kaya kapapiling-piling man ka. Manang kalma na ta ha? Kalma ra gyud ta sa atong ganahang mahitabo sa atong kinabuhi. Og ang pagpanghilabot sa uban, di nato pasulabian. Kay basta gani, makita ta gawas sa pultahan sa langit. Patiran gud ikaw. Lifetime gud akong balot yang job. Munang tarong nga ha? Tarong nga ang imong desisyon sa kinabuhi. Pag-review diha, bahalag dili ka mo take og exam. I-review na imong batasan. Kay basta laging makit ang tikaw gawas sa pultahan sa langit. Bunalan tikaw sa tangkugo. Pa-perfect. Nyawa dito na langit. Laitan ako na mong palupyan chop.